Okay guys, nanata karon sa gawas og maghulat na punta og taxi. Kay alauna imidya na sa alauna 46 sa gabi hapon day. Og nga na among taxi driver. Ha? Hawa sim? Sim? ايوه سمسم انا انتظار. Okay, karon mo ato nami sa atong padulngan o yes, taot sa nang seatbelt kay delikado. ولا قاعد بيصاب. Okay guys, kini siyang lugar nga atong atuan karon medyo no nagid kayo ni siya sa tibuok Riyadh. Daghan na kay mga tawo nga nakaanhi dire pero dili na ko palabyon guys nga di ko ka bisitahan nga lugar. Nga nakasaya kabalo guys kung kanos ako i-transfer sa akong amo dito sa laing lugar. Itong niagi dito ko sa Jeddah karon na sa Riyadh. Sunod ani basing dito na bukos dama mo takabalo ingani atong trabaho guys giga bilang OFW wala takabalo sa atong trabaho gyud nga fix nga lugar. So pero na mga ubang mga OFW nga fix gyud sila diha gyud sila steady lang sila sa lugar pero sa nature sa akong trabaho bisita gyud ko laing mga lugar kay namin mga project. So medyo na advantage gamay. Tapos siya malas gamay kay kinahanglan ka magpake na pud sa imong mga gamit, di ka kapamalit og daghang gamit kay sunod bulan balhin na pud kag laing lugar nya. Tapos pag humani mo og murag nahimutang na imo nahiluna na imong unahuna nga lugar mo nga na pud mo amo Jeff balhin ka sa laing lugar sa ay nako. Pero ang nakanindot pod ang advantage kay makasuri-suri ka sa lain-lain nga lugar. Kung sa kapot na kayo siya gamay ra kayo murag gamay rin kayo pero ang Saudi tapos na siya. So daghan kag mga lugar nga kaatuan napod siya mga butang na tourist spots diri. So samtang na ako diri sa Riyadh ako ning suruyo ng mga lugar diri ug ako ipakita sa inyo ang akong life sa makarelate lang. Okay guys. Naan ako karon sa ako ang atuan o dool ako karon sa akong destination o makita ninyo sa akong likod ang Faisaliah Tower. Okay, ang Faisaliah Tower guys usa ni siya ka commercial nani siya ay 44 floors. Ikaapat ni siya nga tallest building sa tibuok Saudi Arabia. Ang height ani is 267 meters. Kung makita ninyo ang building guys sa taas, ayan makita ninyo layo-layo pa siya pero ato na siya. Ayan, kung makita ninyo na siya ay lingin sa ibabaw, ang tawag na siya guys, usa daw na siya ka restaurant nga ang tawag is The Globe. Kung natingala mo guys nganong layo ra kay ko sa Faisaliah Tower, before ko moadto sa Faisaliah Tower guys, nalang sa ko'y bisitahon kining nasa akong luyo, kining gitawag og King Fahad National Library. So ang nakanindot ani siya nga library guys, nindot kay ang design. Inindot po kay ni siya laagan kay naa siya mga parks diri sa likod. Ayan makita ninyo. Dili siya pareha sa katong King Abdullah Park nga naa siya bayad o limited lang kay ang imong pag-adto kay naay ubang mga family. Diri open siya nga park. Ayan makita ninyo sa akong luyo, pwede ka magsuroy-suroy. Ayan. Green siya, pwede mo mag-picnic diha na uban na mga family nagki-picnic. So walay dahilan guys nga dili ka mo hilabi nakay family. So open siya nga park. Anhim mo diri nindot kay siya nga park napod siya dulaanan sa mga bata, na siya playground. Ang napod siya mga baligya ay makita ninyo na siya mga stand nga pwede mo mopalit og mga pagkaon. Ang about sa akong research murag library of all the libraries na siya ang King Fahad National Library. So nani siya in between sa King Fahad Street o sa Olaya Street. A few moments later.
Faisaliah Towers, napakaagihan na ay hi ni kuweb ko. Nakaagihan kini nga mura siya gamay nga agihanan padulong ka sa tower. Naigingon diri Faisaliah Tower left. So, manhin na ta diri Faisaliah Tower left. Okay guys, nangutanan ako ganina pilay akong bayaran, pila akong mabayaran. Nangutanan ako sa counter. Ang bayad daw kuno guys is pareha lang gihapon siya sa Kingdom Tower. So 63 real gihapon. O karon nag-andam nako sa akong 100 real nga cash. Okay, so mo sandig-sandig lang siya ko diri kay medyo taas ang linya. Munya ra ko moadto pag medyo maobsa na siya gamay. So maulaw ta, mag-video ta dito. A few moments later. Okay guys, medyo dili na kaayo taas ang pila. So moadto na ko. Musaka na ko mo bayad na kog ticket, bandam na nako akong kwarta. Ingon nila ano daw 63 real. So goodbye 63 real. Yeah. Go up. Okay guys, na ako sa elevator. Ingon sila 44 floors. So akong tan-awon right na kani X. Okay, naana siya 19th floor. 19th floor, 23 floor, 29th floor, 30th floor. So yan naman siya. Ano yung naundang man eh? R1? Okay, kamusta? R1 din eh. Muna siya ang gitawag og R1. Ang The Globe nga restaurant, the R1 ilang tawag observatory. 63. Should I pay 60? Wow, this is better than Kingdom Tower. Yeah, at Kingdom Tower it's closed, no? It's not open. Up. Yeah. If you go to the sky bridge, it's closed. Yeah. But here it's open. You can go out. Okay, magbayad ta diri og 63 real sa R1. Gitawag nila R1 or observatory deck. Observatory deck. Ano na to ang ticket kung pareha ba? So pareha na lagi. 60 real ang original nga price nga ticket, tapos 3 o 5% nga VAT. Mo nang siya nahimo siyang 63 real. Where should I go? I will take you. Oh, really? Please. Is this always like this, or I am the only one that have visited today? It's like this, some days are there, in this time there's less crowd. But after 6, Too nice. So it is recommended that the people should come as earlier as... No, it's like this, in night times there are lights up on and Okay. it look very beautiful. In the day times it's like flat. Okay. So this is the experience. Okay. And there are 2 doors in both ways. Mm-hmm. You can open one door, go out, enjoy the evening. Okay. Okay? Thank you. Okay guys, nano ko sa taas. Nindot kayong experience guys. So medyo nindot kay siya guys, kay hangin, party ka hangin, bitaas ana to ni ato ang joystick, be atong selfie stick. Asa mo ana nindot kayo ang view, So ang kung ato siyang i-compare ang Kingdom Tower o ang Faisaliah Tower, mas nindot ang Faisaliah Tower kay open siya. Di parehas sa Kingdom Tower nga medyo close siya, kini siya nagi siya hangin, ma-feel nimo ang hangin. So sa ibabaw ani niya mo ni siya ang restaurant nga very high class nga restaurant nga gitawag nila The Globe. Abot lang kanus ako makaan dire, medyo mahal gid ni siya. Ingon atong lalaki ganina nga mas nindot siya moanhi ka diri og gabi kay nado ko ni lights, pero I would prefer nga moanhi ko diri og adlaw kay makita gid nako ang view sa tibuok Riyadh. Grabe oh. O guys, ako ipakita sa inyo
Itong niagi akong ipakita sa inyo ang Faisaliah Tower. Ako sa ipakita sa inyo ang Kingdom Center o Kingdom Tower. Nara guys. Ako na po ipakita sa inyo ang Kingdom Tower. Medyo buling man ang sa amin ay. Nara o siya guys. O, diba? Layo-layo siya. Buling, wala malimpiyot sa amin. Wala siya ang Kingdom Tower. Guys, katong ganina nga akong before ko ni saka diri sa Faisaliah Tower, ako ipakita sa inyo itong building katong King Fahad National Library. Nara siya guys. Ayan, kasaran eh. So, diha ko nagbaro ganina. Ayan, mo na siya ang library. Diha ko nagbaro ganina kato akong ipakita sa inyo. Okay, so makita nimo nga gamay na lang gagmay na kayo ang mga sakyanan. So inga na kataas ang 44 floors. So at least naka-experience na ko. Advice na ko sa inyo kung anhin mo diri, mas maayos kung gusto mo makakita sa sunset. Ayan na ang sunset. Kung advice na ko sa inyo kung anhin mo diri nga kanang gusto magmingaw, nga kanang makahunahunag magsakto, anhin mo diri mga alas 4 o ay na kay mag-anhin diri mga alas 6 or mga alas 6 pataas kay daghan na kay ni siya tao. Ang ako na lang gihulat karon is magabi siya mangit-ngit. Tingnan mo gud nila nga nindot siya ang view diri paggabi na. So ang oras diri tan-aw na to sa relo is alas 6 pa. So hulaton na to ang mga alas 7 siya or kana mangit-ngit na siya kay nindot ko ng view kay daghan daw ko na siya mga lights. So atong tan-awon kung tinuod ba. One eternity later. Okay guys, mao na ni ang view diri sa Faisaliah Tower. Kung gabi na siya, nindot po siya guys, nindot po siya. Makita nimo ang mga view sa Tibok City. Makita nimo siya. Di ba nindot siya? Makita nimo ang mga lights, ug ang mga sakyanan para gihapon siya og sa ano magina ang towers. Medyo makita nimo siya ang Tibok City. Ayan, makita nimo Tibok City 360 degree. Napagyapoy mga tao which is most lagid ginaingon tong lalaki mas ginabisita ni siya dire pagkagabi eh. So mo na siya mga tao. So medyo gutom na siya guys. Medyo gutom na siya so muli na ta ting panihapon na. So mo na siya ituyok ta mo tibuok view. Ituyok mo na siya ang view pagkagabi na og ang Kingdom Tower, makita ninyo diri Kingdom Tower og maambot sa ni siya nga building. Makita ninyo ang pangalan ani nga building pag naanan ni siya. So 360 makita ninyo siya. So na siya diya. So na siya advantages, na po siya disadvantage. I mean na po siya pareha mas advantage siya dito sa Skybridge kay makita nimo ang tibok syudad. 360 niya open air pag siya, wala siya atop.
Ang disadvantage lang ni pagmulan nya o sandstorm mo na di maayo diri, pero open siya, hangin, so pwede ka maka-snacks, pwede pagi ka kung kamo maghilig mo manigarilyo, pwede mo makapanigarilyo. So karon guys, mauli na ko kay gabi na o alas 7 na manihapon ako. Nakagawas na ko, nakauli na ko, nakasakay na ko ng taxi. So medyo kapoy guys, kikan pa ko nagkaon. Wala ko ka video ganina sa akong pagkaon kay nagkitao nya bisod pag ako ray tanawon tanan ba, no? Medyo maula sa tagamay, no? Pero hapit na ko. Nara ang kuano, nara ang Faisaliah Tower. Diri ang Faisaliah Mall. So ingani siya ang hitsura niya guys, kung ingani ang hitsura niya kung gabi na. Nara sa kung katundingan ako na Tulpahan National Library. So pwede mo magsuri-suri diya magabi eh. Nasa mga tindahan kasi kanina nakakaon na. So pwede mo magsuri-suri diya. Guys, kabot ang uspalain. Ulit tao sa among reception. Assalamualaikum. Okay guys, na pa sa among kwarto. Og siguro din na lang kutaman og mayong gabi sa atong tanan.